everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Limbo. Tuwad ka daghang butang nga dili matakdo, Joseph. Unsay di matakdo. Dorina, isulti lang ang nako kung unsa ang nakahasol nimo o kung sa ang gusto nimo nga akong buhaton. Aron mo tuog ka nga ako ang imong bana. Gusto ko makapakita ka nako sa atong marriage certificate. Unsa? Gusto ko nga makakita sa atong marriage certificate, Joseph. Ha? Sorry kung mahasol ka sa akong gusto karon, Joseph. Pero maulang kini ang makahatag na kong kalinaw. Kung makasiguro ko nga ikaw gyud ang akong bana. Makahatag ka ba ini nako, Joseph? Nganong dili? Ha? Kung mao man kaha ka na ang makahatag nimo kalinaw, okay. Ako ni ihatag nimo, Dorina. Ha? Makahatag ka na kong marriage certificate? Oh. Atagi lang ko sa kasimana. Aron makakuha ko og marriage certificate. Ha? Kana lang mahatag na ko nimo. Tungod sa ako nang giingon nimo, naog daw og apil sa nasunog tangbay ang tanan nato mga butang. Apil na ang tanan natong mga retrato. Oh. Ani. Nagduwa-duwa ka pa di ay nga dili ako ang imong bana. Oh. Ha? Dorina, ang imong kasing-kasing ang pangutana. Naaniya ang hustog tubak. Sige. Mudalikyat ko sa ospital. Kung mulakaw ka, dadalang si Noyloy Palihog. Ug ay ka balaka. Makahatag ko nimo sa atong marriage certificate. Boss, mag-unsa lang sa tadinhi sa daan ninyong bahay ni Salome? Ganahan na ko nga mupundo din hedo puldo. Boss, nahatag naman ka nimo ni Salome ang inyong marriage certificate ug hulagway sa kasal. Nganong wa pa man siya mobalik nimo? Ambot. Pero mubalik siya do puldo. Kana ang ipaniguro ko nimo. Sa musugot siya sa dili, mubalik siya nako. Mubalik siya puyo dinhi sa mubay. Uy, duha na unya ang inyong bahay, boss. Ug duha na sab ang imong asawa. Way magbuot nako bisag limahon pa nako akong asawa puldo. Boss, nagmahay kasi mong gibuhat sa una ni Salome. Walang ko magkasabot. Ang unsa man ang wa nimo masabti, boss? Ang akong gibati kang Salome. Karon natuan na siya sa laing lalaki. Nangigi na ka, boss. Nagsilos ka nga, dunay laing bana si Salome. Ug doktor pa. Dili sindikato. Oh. Aw, gwapo masagod si Dr. Joseph Berdan. Unsa to? Boss, kalma lang. Aw, ako masabot ba? Mas gwapo juga, boss, pero kining doon na sa inaw ang doktor. Kana ba? Di lang, boss. Na-amnesia si Salome. Mao nga nagtuog yun siya nga ang doktor ang iyang bana. Pero karon magduha-duha na siya do puldo. Boss, sobra pa sa duha, boss. Laliman ka. May picture mo sa kasal. May marriage certificate mo. Boss, ay ka na sa busa. Sila ka, no? May marriage certificate basab kaha sila si Salome o Dr. Berdan?
linaw nga naigo sa sagpa ni Eman. Ay, makalagot siya. Gana ka siya og kamot na ako karon. Pero dili ko nimo mahimong ibaliwa, Eman. Kung naa kay utok, naasab ko. Oh. Hello? Unsa na, Bimbo? Mistika, nasundan ko na ako sila si Busiman. Hain sila karon. Tiya sige pala yung supos. Isuod sila sa nakumbay na sa sapa. Sapa na sumpay sa sapa niya sa luyo sa inyong nakumbay. Unsa? So siya, Bimbo, kung kan kinsang bahay ka ng ilang gisudlan ni Eman. Yes, Mistika. Wa mo balibad si Joseph sa akong ipangayo niya. Buti pa sabot. Nga may ikahatag sa siya nako. Magdorina. Nanang imong gipangayong tubig, ma'am. Tawga lang niya ko, ma'am, kung doon napakailaing tuyo nako. Lingkod una ng liling. Oh, ganahan ka nga doon na kay ikasulti-sulti, ma'am. Oo, sige, may noon nga. Musulti ka na kos nakahasol ni mo, ma'am. Kay klaro biya kaayo ba nga nahasol ka yun. Nabantok na gunang bahin sa yuta dinis luyo sa bahay sa sige ni mo paso-paso, ma'am. Gibantayan da ko nimo? Oh, dili man kalikayan kay kita raman ka god din hegod. Unya, maila man sa imong naang lihok nga dunay nakahasol nimo, ma'am. May ipangutana ko nimo ng liling. Unsa ka na, ma'am? Unsa ba gid ang marriage certificate? Dili ba na mapiki? Ha? Uy, nga nugong nakapangutana man ka anak, ma'am. Tubagan lang ko nang. Dili ba na mapiki? Oh, daghan man gud maayong laki gyud nga mo piki, ma'am. Pero kanang birth certificate alisod nang mapiki tungod sa data, ma'am. Mao ba? Uy, basta lisod nang mapiki. Labi na kon may resibos pagkuha og PSA, samot nga di gyud mapiki. Mao ba? Pero ngano di ay, ma'am? Kisa may naghimo og piki nga marriage certificate? Wa. Sige, biyay lang una ko ng liling. Nara si Bimbo. Nakakita na siya nako. Mistika. Sigurado juga, ma'am, imong sundan si Busiman. Di ka kampusilan. Dili siya mahipaw nga ato siyang gisundan, Bimbo. Aw, may maniguro kung daan pa. Eh, mamusil ba nagdahos Busiman kung pasukumayo. Ay, lagi ka pala ka. Tultuli na lang ko sa address sa bay nga imong giingon. Unsa siya nga street, ug unsay porma sa bay. Diya, ma'am. Akong bitsura na ginabay nga gisudlan. Tara. Ipasa na nako ang picture. Ug makabalik ka na sa bay sa ibabaw. Unsa man na nimo ang mga silina ni Ma'am Salome, boss? Isuod sa bag din tanan. Ha? Imo nang ipanlabay, boss? Oh, ako lang na, boss, be. Ako nang ipanghatag sa akong mga amiga. Mga branded ba na? Mahalon kayo. Dili na ilabay tunto. Unsa man na, boss? Ganong ipasuod na nimo sa plastic ka ng mga silina ni Salome? Palabhi na. Aron limpyo na inigbalik ni Salome din sa bahay. Unsa? Naal sa gawas mo parking ang auto ni Eman. Buot ipasabot. Nga naa siya sa sud ni anak dakumpay. Nagbinuang yun din si Eman ako. Maudi ay. Nga init na kasyagoon ako karon. Kay doon na din siya gitago din eh. Kinsa makaang tagyan niya ng bahay nga iyang gisudlan. Oh, migawa si Poldo. Si Poldo di ang kauban ni Eman. Puot ipasabot nga nahibaw si Poldo sa mga sekreto ni Eman.
makatog. Niya na si Joseph. Oh, huwag ka rin matulog, sweetheart. Wa pa ko ka. Niya, kuha ani. Resibo? Oh, resibo. Nagkuha na kog marriage certificate sa mall. Taguan ng resibo ha. Og ikaw na mukuha na sa atong marriage certificate sa mall. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!